sa mga malagad sa kanginan sa pangkuralis sa tayo na parking sa panapagpapisuban kaya kumusta ka mo tanan pamati karon tibok Bisaya ng Mindanao mga kasama asap kita always say a prayer mga kaigsunan. Thank you kay Lord sa mong gihatag kanamong grasya matag adlaw unahon tagin ang pagtapasalamat sa tong dabang magagahom matag adlaw in every second in every minute in every hour ato gisang singpiton una sa tanan. Lord, thank you kayo sa imo sa mga gihatag nga kalinaw sa tibok libutan nga mong gipangayo di kanimo o ang among kalawasan among health matag adlaw ikaw ang naghatag nini una sa tanan ikaw ang among pangita Lord ikaw ang among gipanlanginan matag adlaw. Thank you kayo sa tanang grasya. Thank you kayo sa pagligon sa mga panglawas. Thank you Lord. Okay. Bueno, ang usak sa tapo ka na hatagan o pagtagad no. Pinada kini usak ka lalaki nga nagpatago lang sa nga Tomas. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan nga atong sender si Tomas. Kini ang problema ba? Abi sa usaw na kong analista no? Ang ako yung asawa mo ay nagda sa problema ni. Pero og nga nung unsay hinung dano, aron ninyo masabtan, aniaw na ko pagsugod ng tanan ha. pre. Hey. Kanta tayo dyan second voice lang pre. Automatic pre. Sige, automatic na. Okay, larga. Gugma kung gitanugan, ikaw pinangga ang gitaganan. Gugmang imong gibalos, ako nagduda kay tapaw lamang. Kunwa ko'y ikagasa, di ka mulingi, ako yamiran. Tamis kang mo paraig, kung gipangayo mo akong matuman. Larga pre! Plastic lang ang gugma mo. Plastic nga mga pasalig, imo ka na ko nagipatuo. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong dughan, walay matuod nga pagmahal. Pantugrang wa kay gana, kun mugakus ko og muromansa. Mudayon kag kapoy-kapoy, pasakit-sakit og mulikay ka. Apan kun akong inday pag-ilis, mag-shopping ta. Perti kag yung abdi ka, imong karinyo, has kang lamia. Plastic lang gugma mo. Plastic nga mga pasalig, imo ka na ko nagipato. Ikay melodiya ko iskal. Okay. Plastic lang kining tanan. Kay diha sa imong dughan, walay matud nga pagmahal. Kay diha sa imong dughan, ang imong gugma. Plastic lang. Ay, day! Ang cellphone nag-charge din. Sige, bagting na i-call. Ako na pre. Ay mo to pre, sige ko na ako dito. Baga dito pre. Kang pari na day. Bisig si Mari to nawag pre ba. Kang pari matoy na cellphone day. Sige baga dito. Ay, galing na kayo nagsige grade dire. Ay tala sa day. Hata ni pre matoy dali. Uy, pala sinusum na yun. Hello pre. Pre, aso na mga pre. Di ako silang paritong mas pre. Aw na, di pa lang pre Tomas. Oh, gani si diri siya na rin. Dahil sa kutupad. Bebe, hatag yung kanil pre kay nakiksulti ko na yung pa ni Tomas pre. Kanit pre. Pre, may kisultin ni mo sa Parisil pre. Silso pre na. Pre. Pre, ari taon minutos mga pre kay mag-ihaw ko. Ha? Mao ba pre? Pagdungan na lang mo pare matoy pre. Okay, way problema pre. No probs. Sige, maghuwat ko ninyo ha. Okay pre. Okay pre. Lance. Okay pre. Sige pre, thank you. Maghuwat ko ninyo diri pre. Oh, sige pre. Bye pre, bye. Sige, ni Parisil pre. Ato kuno ta palintuhon sa ila. Mo pa pre. Hindi nag-inom taga sa inyo. Tiwason na to. Nya ini ko man. Ato to sila. Ay, pre. Agad-agad na ba ko nimo? Okay, sige. Tiwason ta ni. Asa mo? Day, patuor yung Parisil so sila. Nga naman? Ambot, mag-ihaw ko na siya. Siya dito nanawag sa cellphone ni Pare Matoy. Day, unyang sa man, kuyog ka. Dili. Uy, anira ko sa bahay. Sige, kami lang mga to dito. Unsa di okasyon nga nag-ihaw man siya? Ambot daw, wako siya masulti na ko. Okay, sige. Sige. Datin na niya lang ko ha. Way problema, Day. Nga to lang, may kinagawa si Parisil so na mo, okay? Okay. Sige, dong amping mo. Ang akong bring home ha. Ay, wala gina problema. Lagi. Prito anong unong mata?
Papam tumabot sa Presilso. Oo lagi pre, pero mingo lagi pre. Ah, bitaw na. Oo, basig nasuri ang mga bisita kay init mo kasi kawa. Nya manira di ay. Sige, sige. Bitaw no. Doon na tayo, padayon na tayo. Tara. Uy, mingaw, pre, murag, may tao? No, Miss Presilso pre. Nangimbita ro niya, mingo kayo. Sige, suwayan na tuk-tuk-tuk, be. Murag mingaw, gina. Wag yun, wag yun. Basag tingog lang gam, wag yun. Masing na sila suod siguro. Sige, tuktok ka pre. Tuk-tukon. Pre! Pre, Silso, iknop! Pre, iknop, Silso! Nakanya suod, pre! Pre! Oh, may tubag pre. Wag ito bang, pre. Kaniyot. Murag na yung nagdoong din yun. Uy, pre! Pre, ikaw na! Pre, nabo din eh. Okay. Ganyan ako nagguwat ninyo. Dugayan ninyo eh. Wala kayo bisita, pre. Wala kayo gibitar. Oy, kamuray akong gitawagan. Ay, okasyon pre. Oy, jam-jam lang unta. Ay, kaya ko ako sa. Bungong si ito'y. Sabi nang, luksur-luksur rin. Jam-jam ta. Probida. Ingulog ka mag-ihaw ta. Oh, mag-ihaw ta pre. Aso ay uno ni Muron na be. Naluyo. Tara. Tabagan na itong ihaw pre. Sige. Ikunit ko ani pre Tomas oh. Oh, kare imo repriman to yo. Uy, tayo pargo pre. Asa mang ihaw no na be. Oh, kana magunitil niyo kay mao na atong gamiton pagdakop sa atong ihawon nun. Mauba pre. Asa ba na? Unsa ba ato ihawon pre? Baboy? Dili pre. Nay. Mo na atong ihawon kana mo atong sumsuman. Kadina kay akong labayon ha. Unsa ito'y. Ligo alayo pa kay go man. Si Iro pre. Mo na tayo ihaw. Bata sa ruki. Tabangi ko yung puspos pre ha kana atong sumsuman pre. Pinuang diha pre. Probida. Be klaro tao ni mo pre. Chris pre. Di mo gaon ng Iro kay bison kay na nyo kabaan tang sa ruki na. Kuan kining Tara pre, manguli ka pre. Pre, manguli ka. Way laruan yo. pre, si. Bida, sa kalaguta, lagi namang parimatoy lagi. Ipadto lagi yung taon may Presilso ila, aron ipahihimong ka ng sumsuman ang ilang iro taon na mo. Ipaihaw niya. Kandahan, ibiyaan mo dito primatoy, oy. Kay, lisod mo kayo. Kami pa ipapuspuso si iro. O siya mo yabag. Unya. Kahanggaw, ani niya. Uy, naunsa gud in taon tong kumpare ninyo. Lagi ipadto pa taon mi day. Kay mag-ihaw ko no siya. Unya di ay iro di ay ang ipaihaw na mo. Nya kami pa gisugoon pagpuspos iro. Siya kanahan ng kahana. Nga naman, babae. hindi ka mukhang iro sad. Ikaw, bahala ako ikasundan na kung mukha ng iro. Magtubo na kong laway na, lain kayo. Nag-lover day ako. Nya, nga nawa man ni mo kuhaan na lang ang iyang iro. Ay, day. Ako'y problema sa iro, eh. Niyam ta din, he. Kana di akong kabalakan, basig mapaka niya unyang mga tao. Ni amay sa tayo iro pa ka, di ba? Nya, Ay, nalakaw lang mis parimato, eh. Nagsigi may bagol-bol. Kaya sulasol, yun mis kanahan, probida. pastilan no, naunsa mataos Presilso eh. Day, waka maluag tornilyo ang Presilso? Kaluoy sa taon si iro dong eh. Basig iya gitong maihaw, iyang mapuspusan. Kuhaan na lang ka to dong. Kuhaon na to, day? Kuhaon ta lang tong iyang iro, kita lang mo sagop ato. Uy, bidabsag dito. Baka panuho ito. Uy, unya, di ka maluoy sa iro. Bisag unsa pa'y kibuhati Presilso at tong ilang iro. Pasag di siya, basta kita kuhaon to nato. Kita'y sagop sa iro, kay luoy kaayo. Oh, day tili Nabalakag yung kong si Tilya nga akong asawa, nabalakasan kaayo. Ako nabalakasan ko kay sagupon mang iro. Kung sa may tabo si iro, kay plano rin yung Presilso nga ipaihaw niya iyang iro. Og tungod kay dog lover po taon akong asawa, nadagin ko. Gipakuha yung taon niya ang maong iro. Mao nga amo na lang yung giadto niya akong gipagisultihan sa Presilso. Pre, muntag diya pre. Ikaw mo ko din ni pre sa moto. Pasamot ko to. Pasamot pre, tumbas niya samot. Unsa? Ay mao bitaw na Tomas gibali ba sa moto. Unsa na taon niya ko taong Presilso, mayong buntag diha. Oh, Mari Yetel. Ha? Ha?
Yatel yagot, yatel. Ah, yatil. Oh, sa may yato ninyo, pre, sa mo. Masa udah yato? Tuya. Masa? Awa pre, wala sa pre. Oh, lagi na may tuyo na ko, di mo masaag. Nami uyot ni mo. Believe ni mo eh. Believe ko ni mo eh. Katong ako'y doon ay tuyo ninyo, ibiyaan dayon ko ninyo. Kanya, asa man, gusto mo biyaan ta mo dayon? Ay lang, ako din yung bahay. Kurlain mo binisil tiyas presil sa taon. Murang balik ko naman taon. Ah, kini pre. Di alagi may kami tuyo mo. Magugi pa ihaw tada mo ang imong iro taon. Nya looy naman taon may ihaw ni imong iro. Palito na dra mo pre. Ha? Ano na sa kay kapalit taon ug sa imong gusto ba? Sudaan ba, bogas ba? Naibaw ko nga ikaw naman lang usa din kay wa na mas mare taon. Ay lang, maghisgo ta pre! Uy. Ano maghisgo ka? Gusto kang mamatay, ha? Ah, Mamatay lang Diyos kamingaw sa kwasawa? uy. Gusto kong malimtan siya. Ano ba kamubuon ko? Pero, kamu man din ang sige pahinumdum na ko. Ibaw biya mo, mahal kayo na ko, asawa na ko, preska. Ah, ibaw bitaw mi ana pre. Sayon mi ana pre, sayon mi. Kunya nga, pahinumduman mga Diyos ko ninyo, ara. Oh, sorry kay pre, wa may plano taon pinumduman kana mo taon ana. Uy, ano ko taon? Ah, pre, ayo pagunaw na nga pinumduman kana mo. Kunya, Oh. ang sa tig-ingon ninyo, palito ninyo akong iro. Oh, pre. Ha? Para matiman sana na may imong iro ba? Wa na ko'y asawa. Ang iro inyo pangkwaon. Kawagon niyo ikaloy. Galing mo bunala tanaw mo bida. Ang amo ba nga magdisod ka? Ang amo nga din na sila ka magdisod. Pero di naman mo matiman na nimo imong iro. So, kami layalagan imong iro, pre ha? Unya, kung mangayo ka, mangayo na ba ka? Pwede rin nimo kuhaon balik imong iro. Siguro ka, pre? Ay, lagi. O sige, kuhaan ninyo. Kuhaan ninyo sa brownie. Ah, uy, brownie rin nga si iro. Oh, brownie nga sa kong iro. Aha, brownie, no? Anong brownie man? Nga itom tag color na. Ay ka. Ah, oh. Daghangan nga. Gituyok pagbutang pero sayop. Oo, tinoda. Ah, pre. Suma, anang truck sa bombero. O sa may tawag ana sa English. Dili ba fire truck? Oo, fire truck. Nya sa may karga. Tubig. So, what the truck punta? Fire Truck man. Karaan ba ni mo diya silso uli be ay. Amo lang sakyan presilso taon sa insultihan. Gusto mo nung tana mo nga ipatanaw sa doktor? Unya? Singan? Ah, kuya ito ba? Asa man ta? Ipatanaw ka na mag-doktor? Ano tang patanaw ay mo doktor? May sakit ko? Ha? May sakit ba ko? Uy. Huwag mo tigali mo. Ano yati na? Kami na inubuangan eh. Dahil tila. Ang anong huwag makatingog ya. Unsa man? Lain man yung tawhanan na eh. Tana dong. Kita na hinabuang ani. Oh. Tana mangulit ay. Arin lang mi pre. Oh, asa naman sa mo? Mauli ng mga buag. Oo. Ay sa kay mga unta, mag-ihaw ta. Pre, saan si ihaw na to ha? Dadon naman to na mo sa brownie. Tuodin mo si Brownie ray akong binuhi din eh. Ha? Ay, blacky ay na. Wait eh. Nabag yun sa kalori. Kalori? Ha? Mida? Usa mo mga koloras kalori pre. Ay, daghan mabitong ingalan ng kalori. Kay daghan sa kulor. Maunang kalori. Daghan ka mga iro pre? Ingon di ko mga iro ha. Unsa din na? Mga uk-uk na atong ihaon na. Sige na. Mida, ikaw na kukong pre. Mida. BXD. Naluoy ko sa kong kumpare taon kay pero tanaw gyud ako murag delikado naman kayo. Kay mo isgo to man ihaw mo uk man. Kung sa plano na mo nga mag-rescue taon na mo ang iyang mga ero kay mga katong iyang mga ero nga naa siyang mga kamot. Gusto na ko nga kuan si kasuhon taon siya nga patambalan siya. Unya, Pre, may buntag, pre. takdan ka? Ano ka? Kamu din eh? May buntag, sir. Ay, Pre, mau ni siya ang veterinarian, pre. Veterinarian. adi ba? Salamat kay dada ka pre. Mura na akong takdan ka. Naasang inyong iro, sir. Ana sa iyo da? Lusod na akong sako. Ay buhay pa man dok. Pero amo lagi isod sako ba kay lusod na kayo, di man kayo na anad iro dok. Sige, sir. Amo sang atimanaw ng iro, ha? Sige dok, pre. Dito doktor pre. Wala Ikaw na bahala to dok ha. Uyog yung doktor pre ha. Tuwas layo pre. Kaya rin ako stilya. Okay, pre.
Maayo kay nakada si Parimatoy og veterinarian. Matan-og gitaong iro. Pila sa kay bayad ana dong sa? Ang tanan lang ta. Tagail ta kwarta di abi. Nya. Tagaal sa nato siya apil si Primato taon. Ha? Tagaal na to apil ay. Kay gusto mo yung taon na siya mabuhig iro sa taon. Mga ato lang sa dang pa-injectionan og anti-rabies pod. Oh, nahala sige. Uy. Laon sa ron oy. Mura ang doktor maron ang nisyagit tong. Unsa ka? Ngano Bida. ka? Da. Alay! Unsa ka dak? Aray, human ko magsulti, sir, gabuang din ng irua, oy. Sige na, oy, napasan yun ang akong lubot. Ginoo ko. Unsa? Sa ko in taon uy, basi katakda na stag iya dog si Parisel Sudo. Unsa? Wala ka na naman sa tun. Pakasan, pre! Paka, pre! Kadak. Mao niya akong problema ron. Sabot kadako ang gasto taon. Kay duha may napakat. Ang doktor ang pari taon ako taon. Unya, mao na ni. Maglisod ni mi, mahadlok mi modol si Iro. Kay basig kami ni sa tao mapakan taon. Saan man na mo? Ipapatay lang kaya na mo Iro. Pero maluoy bisan mi oy. Sabi buhato na mo ani. Abam, palihog bi. Tambaggi ta di abi. Naamo kay mabasa diha taon sa Bible nga paakag Iro. Nya patyon maluoy ta. Bi, unsa man ko kami sultihon, Tomas. Kay Lord. Thank you Lord, Mama Mary, salamat sa mga pagampo. Thank you Lord sa tanan mga namati na to karon. Labi na gyud sa mga tawo nga butang kayo. Mo inom na sa pinaka the best nga coffee kining ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Oray lami kay imnon padalang sikta sa ato ang pagpaduog sa trabaho. Di ta magduka sa adlaw nga magtrabaho. Tanindot imnon ang Sed Panyawan Coffee Mix ha. Try na nato din ha. Salamat kayo. Thank you kay ninyong tanan sa tanan nato magigsunan. Labi na gyud sa mga tawo ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Puliar Fertilizer og ni Ma'am Nenen Moreno ug si Ricardo Moreno. Salamat kay Ma'am Fabi Arcal dias Bayarcal Iteraser o GOC Davilay. Unya sa tanan gayon nga namati nato Dong Albert Pumpat diha sa Bill Isan. Good morning nimo diha Dong Albert sa tanan po sa imong asawa nga si Ma'am Joy. Salamat kan natong tanan. Thank you Lord. Ate Pres? Okay, pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ron og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar. Ayog yung sipyata pag inom kada adlaw gyud katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo maog hapon, usag hapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, unay kamukaon sa imong paniudto. Maog hapon, unay kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bahin sa kidney ug UTI, di na mo angyang mabalak ka o makahadlok ana. Tungod kay yunan dahil makapalibyo, makatambal, makaayo na itong gibati bahin sa kidney ug UTI, kini mauang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, basta na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance ni mo na. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan natong mga kaigsunan nga migamit sa ato ang Sed Liniment Oil, thank you yung kayo ninyong tanan ha. Salamat kayo kay kamo nasayod kun unsa kay epektibo ato ang Sed Liniment Oil. Nga buwagtang sa atong panuhot pamaol para kita kalawasan varicose veins katul-katul kutos kabataan. Ilikay pagyuta sa tinggi unya atong dapi-dapi nga magsakit kini mga kagid-kagid nato, kini mga paso-paso, dysmenorrhea, varicose veins ato lang ang aplasan sa ato ang pinaka the best nga Sed Liniment Oil nga anak ra nato mapalit sa butika di ba kili? Yes, Gab, sa butika na yun. Sa butika na mahigala, mga suki na itong tigamitan, mga suki na itong digpaminaw, na ito mapalit ang tinuod yun, ang original doon, nga Sed Liniment Oil. Ano sa butika, Gams? O dili, basta, ato man yun ang balik-balikon, kay Disimbre na ba, sige, wala pa Gams. Sa butika na yun, mapalit, o tinuod, ang Sed Liniment Oil. No? O di gali, sa Facebook na lang, Gams, bisitahin ninyo ang page Sed Marketing, niya, i-type ninyo ang Panyawan Herbals. O kalimot na i-like na to ang page, mga suki. Magkita rita na ang mga genuine Sed Marketing products.
O ang mga panyawan products sa Silver Kitty, mapalit na po na to sa Shopee. No, Shopee, sa to pa. Butika, Shopee. At ito rin kita kaya naagyo na tinuod nga epektibo kayo. Kaya makapalit yatang sipyat yata ito sa gawas. Ha? Butika, Shopee, Ada lang. Muni gibuhat, Gams. Nga, sa to pa, greet na to, Gams. Si Jaime Kalma, Gams. Kalma, Jaime. Kalma lang. Oh, si Jaime Kalma. Sa Sitio Dakit, Guadalupe. Uh-huh. O gikan ni siyang anak nga si Giselle Kalma. Kusagay maminaw na tugam niya. Tigamitan sila Shed Liniment Oil. Grabe si Giselle gamit ko na eh. Si ko gamit sir sa Shed Liniment Oil. Thank you. O ang alala sa ni Christian Gams, akong bata Gams. Diya sa Gihulgan Negros Oriental. Siya may kamparihan. Security ni sa eskwelahan sa iyang bata International Cebu International School. O diya po sa Purok Manga Ono. Sa Hugan ni Gams, sa Hugan Konsolasyon. Oh, sa Hugan Konsolasyon. Si Leo Sanjorjo. Nani sa magtrabaho sa Newsan o sa iyang asawa nga si Dilma Sanjorjo. Diya po sa Pitos, Sinalin Store, plitana ni og ay si Kiam. Thank you. Okay. Daghang salamat. Thank you. Okay, bam. Thank you! Batong mga tingkamitan sa Celebrity Project Beauty Shop, labi na sa mga staff dihan ni Mr. Sammy Lauron ug Mrs. Mirna Lauron sa Summer Show sa Valladolid, Carcar. Iya mga trabahador sa dili pa mo report sa trabahuan. Iminti na to ha, ang Celebrity Project Beauty Shop. Asan to mga names sa mga staff na wa, man ako dito pagkitaon, Sir Sammy. Ayaw lang mo kalimot ha, kaya doon na kinigluta tayo og papaya extract ara sa magpabili nga batanon younger looking kutis artista. Unya ang runa ka may mga pugis-pugis mo mga up-up. Ana lamang nato palit kini sa butika ha. Ayaw mo nang suroy-suroy. Tungod kay doon sa kini natural moisturizer para magpabilin nga lumuyog hamis ang atong panit. Celebrity ko di beauty soap. Ingon mo sab kanimo dia Raul Bunghanoy kay kada gabi ato ra ba ka sa dagat. Iniguli mo ni kabutag pagpangaligo ti mo mga bata, mga apong na awa pa makabaminyo ide anak. Imintin lamang ha Celebrity ko di beauty soap. Jewel Kampugan o Grutsel diha sa Guadalupe, Carcar. Imintin lamang ninyo. Thank you. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw Atong sinder, Ate Pres, murag si kita di Ate Pres. ay Tomas. Oo. Si Tomas. Problema ni Tomas Ate Pres kay ayang asawa raman siya sakto yang gingon yung asawa kay naluoy siya sa iro ni Silso gidaan niya dito sila ha. Ang iro ning Silso murag natakdag gamay niya, nabuang man din ang iro Gipaaka ng doktora nga. Ha? takdan sa tao. Oh, yang amo. Siya Yang amo. nakatapod. Si Silso nga yang amo murag na diferensya mo utok na. Gibiyaan namatay ang asawa niya ambot lang. Ngano na di na siguro kay mukaon ba tungod sa kamingaw. Mo na yang ano iro nila di na mukaon kayo. si Silso sad. Oh. Oh, ang iro taon wa siguro na lawgi sa taon na tipres kay Buwan na. iya man tay ipaihaw. Wala no. Oh, isa Oy. gibitar gud niya yung mga barkada. Ali mo diri sa amo pre ibigihaw ta. Pagabot ito gitagaan mo dai tawag kahoy kay pabunalan yung iro. Kaluoy, kaluoy. Oh, kanon niya. Mao to nga gikuha sa ni Tilya, asawa ni Ang iro. Oh, Tomas. Nya yun sabag, ihaw sa pre sa iyon. Tuo mo nga kanara ko yung iro, daghan kong iro, nas colori, nas brownie, nas blacky. So na siya. Sa di na iro mga ukok. Doon nagdiferensya yan. Naa nagbuhi siya mga ukok at pres. Yaya si mga kuan upok. Nagdiferensya gilyat. Tinuod ati pres. Ang utok. Aron ang doktora ati pres tapakan. Oh. Kung saon kuno nila kay iyang kumpare sa bato napakan. Kung saon kuno nila kanang iro nga maluoy sa taon yung asawa taon. Ang saon kuno nila ya ningon ba siya bam. Yo, irong buang na kuya man. Irong buang lagi ati pres na irong buang yun. Makapaak na. Oo. Isod kay noy. Yawanan, unsa may pong atong veterinarian. Di uli ati pres gipakan lubot. So. Usa ka na ati pres. Bam. Ari be. Uy, naman ay injection para Mauli ana ati pres. dili. Ang butang nabay mo. Anti-rabies? Anti-rabies? Anti-rabies na pero ang kanang mabuang ba? Oh. Napa kay Wala ko kay bawaan ha. Ang ako na Kanang injection na para mamatay lang. Oh. Diba? Ang iro ana dako Di kuya mo na. Ha? Ang iro Ug di ba ipadakop na sa kuan kanang City Pound. oo. Kana kasagaran ka ng irong buang ka ng kasagaran patyon ko na siya. Oo, legit Patyon. kuya man. Sagol na si Umay. Ang ako lang na bawaan kung kato mo silingan lang nga pagka ng irong buang no. Adili gud siya mo napaakan. Ang irong buang ni bugno Pagipasa silang iro nga bag-o nanganak. Mm. Ang mga gagmayng itoy gapilog bugno tong irong buang. Ang mga itoy mao nabuang bulyat. Nakuan. Ang mga itoy buhi ni paak sa anak sa tag-iya katong mga itoy. Di ba? Oh, namatay biya daw ng bata. Buang ano. Unya ang bata kay niuwang. Umuwang lagi ko na. Ana man na. Nag-uwang nga naglaway. Ito ang mga kuwag rabies sa iro. Kanang Oo, gikan tinuod ati, please, buo. tilap. Di ba? Na ang kuan sa iro ba
masunod nila kanang ilang Oo, habit sa iro. murag ang liwak sa iro. Oo. Anak nila. Tilap, Bida. tilap. Pero ang ako, Ate Pres, why inject kaning injection aning iro nga buang no nga baulian sa uwan. Murag wa ko kuan ana Goliath. Buwa na tingali. Bam. Patsun na lang na. At yun lang yun. Bam, naibabasa di ba? Mag-ingor ba siya? Naibabasa di para kasi iro. Kung ari ka diri sa Genesis 1, Nagyabol ba? kung ari ka sa Genesis 1, Yeah. paminaw gili. Kung ari ka sa Genesis 1, Sige, Yeah. na may paminaon. Minawi bam. verse 26, unya maingon na usab ang Dios, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, ug sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Karon, unsaon pa man niya pagbuot na yang iro nga nabuang naman. Nagyabol na. Kadtong doktora Goliath, nahibaw na to. Yeah. Kadtong doktora kay sa doktora ko siya sa iro. Kadtong mo tingay mo suggest nga ipaihaw na lang Ihaw na. lang na. Dili ihawon ba? Pati yun ginawi. Kanang instant. O Sana ba? kapat yun ba? Mercy killing. Kapat yun, oo. Oh, mercy killing. Oo, Mercy kay killing. katulugturan nakibaw na to daan. Ang problema og mabalik pa to suto niya makaglakaw. Paak ko sa iro, gipaak mang lubot. Ulag gini, ulig doktor. Bakal Tuan, doktor. ang Kaya galing. rumbuang pag yun. Paminaw ko Goliath mula gihiktan man siguro. Hiktan mo daw. Gihiktan. Sa ato pa kay gihiktan man na karon dili na siya kapaakog lain. Katuro doktora og katong kumpare niya ni Tomas. Ug gihiktan man galing. Yung Oo. magabuhi, kapaak magapon na. Kanay, kasakto na, Ate Pres. Mercy killing na lang yun. Oo, ana, Ipadakop sa city pound, ipapatay na lang yun. Patay may mo na. Kuyaw man na. Oh, basta dili mo sa ingon nga kanang nakalapas tas balao na natin pres kay buang mo na. Oo, buang O na. palitan makapaak hinuon nagdaghan, lisod na kayo. Wala ang tambala na gams, siya mo yung bayad gams. Ha? Ito mo yung kabay tagiya siro. Oh, si kuan si Silso. Kaon mo ilang ukok sa ibay. Sige. Ang- Lain naman katong utok sila. Lain na natin pres Ang gisugyot Goliath sa iyang asawa nga sila mabuhi sa ero. Nindot man nga mapinanggaon siya og kanang mga hayop, mga ero, mga eri usa. Nindot man. Ang problema lagi wala naman susi. Dapat ilan tatong iputana si Celso nga injeksyonan ba ni anti-rabies? Mao gyud. Goliath, dili ka. Si Celso may nakapak siyang iro niya na nabuhan. Nabuhay kang iro. Ya, Ha? dito ako sa mga ate pres. Di ba? Ba siguro niya pa ka sige gusto lips. Nindot yung joke ni Priscilla. Ako yung sumpay siyang joke. Sige sige Kung sige. sa to, Pres, kung makapak ang iro, ang mapakan magtilap-tilap. Oo, oo. Wa na matukma sa kong joke. Ano ba, ikaw? Sa niya napakan ko? Ako gilawa yan! Salamat ko kadagat yung tulapan noon. Kola ko ang pasok. RMN